Asa naman itong mataa to? Alas 4 na, wapa ka uli. Nagpabadlong na pod. Basta naghulat na po siguro to, bunalan ako. Yat, ako pa nimo yat kanay mong itambay-tambay diri. Idagan pa nimo nagtirman? Ah, di lang ko go. Dako kayo nag-obligasyon. Buing! Dagan na maka-inmax ka na! Dagan na yat, kay pangkurakot ba? Oh. Sato! Stila ni mataan eh. Uy, gulo. Hehe. Kasi mo nang bataan na, uy. Bulita po na, uy. Badlungar! Gunabi! Kaya makabuhak na sa mga baso diri ba? Hoy! Kamu ba? Ay mo pag ginana. Wa mo kaila sa mana na. Isog kayong papa na. Si Sarge! Ay, anak din ng Sarge. Hoy, Dong Mario! Ay, sagod! Kalami, gila paroon na ning bataan ni. Hindi pa lang lagi kumadlok sa papa ni. Oy, Dong! Anak di ka ni Sarge, Dong? Opo. Alya! Paimno na to ni kay basig nani kwarta sa bulsa ba? Atong kwaon. O, sasa do Mario. Sa. Di ko ano, tumang ko milk di. Kalami, gila paroon no. Nangita pag milk. Milk lang ako. Inom na kay palitan na kag milk ha. Ako giinom mga dito. Kan, musin mahubog na ba? Kasukan to sa papa, ana. Oh, lingkod sa dire. Dong Mario. Ali, Dong Mario, lingkod. Lingkod dire, lingkod. Ali, Dong Mario. Lingkod. Gab, namadala na imong bull. Dong Mario, sure ko pag nako nimo masundalo juga kay sundalo man imong papa. Gusto mo ko bilde be. Patay na si Sarge. Relax mo. Uy, ikaw ay pagugumugas, bago nyo tika. Mayong hapon, Sarge. Mayong hapon. Aw, amoro ning gikon-kon nimo nak ni. Kisa may nakato na ng bata dire. Ay, wala Sarge, imong anak ba nagdula og basketball diri ba? Apin na din ako ganahan pa ka na maginom mo ba niya na akong anak. Dugay na naman nagamit oh. Ah, wala Sarge, Diyos naman eh, simutang baba si mong anak ko. Sa siguro. Aron ganado imong hapon ba? Dugay na po ko wakay ng paploy ba? Oh, naarle. Yat palingkura po Sarge. Respeto ba? Mao na yung bagang batas ron. Ah, mga ni ako mga badi-badi ron Sarge. Mao yung lawas ba no? Lingkod Sarge. Oh, timing po kayo wapo ko duty ron. Sarge, matay mo dugay-dugay na gyud tawa nagsabay ba? Ay busy ka sa operation paploy na may gina-read ka ron. Imna na siguro na Sarge, gimorog ng gamot na ba? Imna Sarge. Di mo kay nana before? Tama ni Sarge ba? Nana ko i-share sa mo ha, di ba? Pag umangkon to mo si Charme katong hilig og basketball player ba? Mong iya po. Dula sila. Pak. Kaya ito sa ipadungog daw. Ay, si Charme, pag mangkon ako to, bigat lalay kayo. Nahugasan sa balay, wapagugasan. Gagi, gwapo kay to Kuya Sarge, ay. Daraot, ano? Okay niyo, mo niyo. Mo ni kauban man ni nakaw daraw. Morning, Kuya Charme. Oh, mao na. Shati pa kami. Ayun na mo, pag inom ako na inom. Murag gusto lagi ka magwalwal karon Sarge. Ay wala pa paloy, murag naalan siguro kay gamay nga pinagdaanan. Agoy, paghubog Sarge kay mao ni makasulba sa imong problema. Bitaw sa shot. Lagi, murag naglagot ko ron ba? Kung watan mo gusto niya pa paloy, wa ko kabalo. Uy, yung Mario. Inom budo kay gamay yung papa ba kay dahil problema. Mo inom mo. Shot. Ana. Sarge, murag hubog na ka ba? Mahubog pa rin ng mga chief officer. Pak. Inom pa. Ate problema. Shot na Sarge. Ya. Tanawang tiil ni Kimpi na. Sarge, murag sad lagi ka karon Sarge. Lagot kay si Charme. Ay, nausa di si Charmy Sarge. Lagot kayo. Ihadi ko yung si Juniel nga. Ako awan ng uyab. Alasan ng pangumanggon. Cheater kayo. Shot pa. Pantong na shot girl na shot guys. Shot na shot. Yati ay sigsandig-sandig ba lain na pagkakuto kay murag kato. Atulugan lang siguro na Paps, basi gubog na ba? Dalaan na siguro na sa kwartuhan. Bung Mario, gubog na. Milk ba? Milk lang gyapon, sige kag milk. Love juday kay nimo si Junil Sarge. Oo, siya may una naka-virgin sa kuha. Ah, pirting hayahaya nimo. Swerte kayo eh. Shot Sarge. Hubog na kay ka.
Hanap po di mo makatakos eh. Dapat siguro kay plano sa kuha. Ay, si Juan Dugun, gamay rapod. Sarge, naman si Junil diya sa kwarto, Sarge. Sure di oy. Nalagi, Sarge. Sige ganig pangita si mo ano. Gagi maulaw ko. Ayaw nagkaulaw, Sarge. Kay kabalo man kung nga na po feeling sa imo ha. Sige daw. Yat to na sa kwarto, Yat. Tara na Sarge. Nako na ito, Sarge. Good luck, Sarge. Gagi si Junel diya nagpuyo. Oy, naunsa dugar na sa diya. Yun na, kayo nagjulat ka to ba? Gani no. Pantay kag wala ho. Lagis, dila ni mo. Hinahina lang daw kay hubog biya ko no. Hinay, tara na kayo, hubog na ka. Junel. Dato, uy. Lain ba na makainom si Sarge kay mawala siyang panimuot. Diya kaya. Isa. Mata naman si Sarge, oh. Yati oy. Wala ko nag-expect na magtawa di tulog di Junel. Sarge, good morning. Dati, naku nitilap sa kong itlog gabi eh. Labi mo nga anak, Sarge. Ikaw to no.